Sa karon, ang status sa atong mga drainages, clogged. Almost all are clogged. Mao kini ang saysay sa pangu sa Cebu City Task Force gubat sa baha, mahitungod sa drainage system sa dakbayan. Saysay niya nga tungod sa kagamay o kakaraan sa atong mga drainage, di malikayan ang taas nga pagbaha sa syudad human sa kusog nga bunok sa uwan. Gani tubag nila sa maong hagit ang mga declogging measures nga planong ipatuman sa kagamhanan. Lakip na niini ang pag-desilt sa mga sapa ug ingon man pagpalit og 3 ka declogging machines nga mobalor ngadto sa 24 milyones pesos. Dugang ni Feliciano nga mokabat sa sobra 5,000 ka mga informal settler families ug 217 ka mga establishmento ang ilang naila nga apektado sa 3-meter easement rule. Apan nagkanayon kini nga dakong hagit alang kanila ang striktong pagpatuman sa clearing operation sa mga residential houses tungod kay wala pa'y konkretong relocation site o housing facility sa mga apektadong pamilya. Where ideally it should be MRB diretso. But of course, may mga concerns din na. Of course, tanawang po if these families can afford naman na siya payment, corresponding payment also. But kanang temporary shelter, kinahanglan gyud na para immediately, waman to'y bayad, kay temporary naman, immediately they could be relocated while waiting for the permanent housing, the MRBs. Sumala ni Cebu City Acting Mayor 𝗱𝗵𝗵𝗆 nga gitutukan nila karon ang pagpangita og luna sa dakbayan kung asa pwede nilang matukod ang 200 ngadto sa 300 ka mga transitional houses. Matag usa niini, dunay gidak-on nga 15 square meters og nagkantidad sa 300,000 pesos. So if we can find an area where we can put 200, 300 kabo transitional houses so that mabalhin na yun nato dayon ang atong mga informal settlers that are occupying critical areas for mga sapa, estero. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.